Mga idol, si Beramon gitahasan sa mga engkanto. Kay nauyunan man siya kuno. Kung matuman ang iyang sugo na ako no siya regalo. Giingnan ko sa babae o tiguang. Babae, di ay. Taas kay buhok. Sa babae po ba, ang iyang anak babae, o kato sa tiguang iyang amahan. Taas kay buhok, nilagdag buyot. Niingon na itong tiguang amahan sa atong babae. Sa ikaw daw. Doon ako ihatag ni mong tahas mo ha. Adto ka sa burungan na may pangpang to sak aning pangpang ug kuha aning mesitas, kuha aning turok ug mesitas na hindi tayo nito. Nya, matiksangka ka sa aliwas nito. Matiksangka ka sa aliwas nito. Taong kakatumpang. Baka aliwas. Di, huna-huna na ko. Aliwas ka! Oh, matiksangka ko. Unsa man to, mama o kada katong King Kong? Di ba niya kita mo dito, kita mo niya. Oh, Kita mo. dako dako bay, dako yun. Dako in tao, bubura po dako in tao. Na ang bangkil, ana, Aw, aliwas gid ay. ana ang bangkil. Anong giga? Aliwas gito. Ang mata ko, burag baga ang mata. Nagtanaw na ko. Di yung sa, Siya boto. oh, sangkae na. Kay, tiga ihatag ko nini mo akong anak. Kung lupig ni ka, malupig ni nimo, ihatag ko mo anak. Ikaw, doon na kay abilidad. Di karon, mahura ko. Ako man ko pag-adto doon nga, pangpang taas kina. Oo. Mga atuwa lang. Pagsuway to nimo bay. Oh, atuwa lang. Tahas, tahas. Ito lang ko dito. Alas 12 sa gabi. Dito, adto gyud ko nung tinod. Kat ko dito. Kat putiging hiyaga. Sus, pagsuod ako dito sa langog, nag-ana ko sa langog. Sus, dito, nag-ana lang itong aliwas ng tao. Oo. Pero ang aliwas, hotdog ni hotdog sila mga aliwas. Nagdala ni. Kaya pag kung Kaya ang aliwas, yeah, bro. Ipikon ko nila. Pagsaka na mo rob. Ay. Ay, siya na to. Pag siya, pag dawat ito. Imo dai labay. Lambos lambos imo. Job, panggas, pangtang. Usa-usa ka, ikuan ako pag bungal sa ko. Ikato lagi na kong bungal lagi. Habjog ito na ko dito sa pangpang. Ani ingol eh. Kuala lang imong imuhang kuhaonon. Imuha na. Pero sa damgo ra na bay. Sa dam gula, sa dam gula. Oh, abi kog tinuod gid. Abi kog Kaway ka. sa damgo ra day. Damgo ra day. Abi kog tinuod. Oy hala, gipadamgo ra di ay siya. Pagkawalay klaro aning istorya ha. Kuyawan, basta mo minaw. Mao na nga. Mao na dinabi. Pero mura kag Ko'y gamay nga makamao. Pero sa imong damgo bay, mura kag natinuod gyud. Murag tinuod sa imong damgo. Ya, iyo siya. Natuman man nimo ang Oo. Imuha lang yung akong anak ihatag nimo. Oh. Babae, anak, babae. Mao na sa imong asawa karon. Engkantada. Engkantada ba ko? Oh. Pa ba kayo? Ya dingon ko, kunong di lang ko mudawat na imong anak kay ug ako nang dawaton, hibawang di kong lamaton ko ninyo kay adto ko sa akong akong anak ug akong asawa. Patay naman ko nila tanaw. Oh, Ako amo lamaton ko ninyo. Mohan nila ko nga. Ay lang tong ko ihatag imong anak kay Likon pog burganan si Beramon bisag wa pa nga na sa engkanto, mga idol. Adto na siya siyang asawa ug mga anak ko. Basin unya siya glamaton, dili na siya kauli sa kulapo, dili na siya kainom.